mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Ang tingog! Kano sa apa matamahunong sa pagsigig panglimpyo basta muagi na ang kusog kaing uwan? Ay, kwarta ramang ginakaingon ining kahimtang nga ba? Kay kun puno pa unta ang atong bulsa, siguro unta kaayo nga relax ra gid unta kaayo ta. Mamalhin tami? Sa iyo na ra gid isultian na anak eh. Nahidbaw na lagi tag unsa ra gid nakuwang nato, di ba? Kinahanglan nga makapangita gyud ko paagi nga makabiya tanin ning lugar kay delikado kini para nimo. Iyon ani na gani nga sitwasyon nga grabe kalapok ang palibot og masudlan paghugaw nga tubig ning atong sala. Di na din ko mahimutan kung tuwa ko sa akong trabaho. Di ko mahinultol kay nana ko ang kadlok asin ba ko maslide ka. Ginoo ko di nakatawanan mi. Matugkan kog nervyos ana. Ay, sakti lang nak. One of these days, everything will be fine. Di man permi nga mag-atubang tagbukat nga pagsuway. Mituo man ko sa panultihon nga kubhayang ang panahon. Basta di ko muhunong kun dili matuman ang ako pangandoy nga matagan kag nindot nga pinuy-anan mi. Pinangga gyud kas Ginoonan it. Oo, pakyas man tuod kas gugma pero gihatagan sab kaniyag buutan nga anak. Mayong pagpaminaw sa Lex Nadawat Pinoy. ra gyud nimo ang imong pagkainahan pero dili asawa. Oo, oy. Gibawi ni Bimbo ang pagkasalbahis sa iyang amahan. Dalhi ra gyud kaayong gigabaan ang amahan ni Bimbo. Kay wa magdugay sa iyang pagtalikod nimo. Nakapunta man noon ka siya og usa ka babaeng dili kasaligan. Og karon giingon nga gibiyaan kuno kini og gihutdan sa tanan niya mga kabtangan o gihutdan sa sapi tinuod. Mao, luoy payasad. Ay, gigabaan siya siyang pag-abandonar nimo og sa inyong anak. Ay, sa pagkatinuod lang, wala man untay kaso kung sa laing babay pa siya nakatugdon. Pero akong best friend, Pagkadakong balikas. mao gyud. Pero dah bahala sa siyang kinabuhi. Basta kay ako, way kabutagan sa kalipay nga akong gibati karon kay nakaangkon kog anak nga buutan. Swerte, pinangga ka sa Ginoo. Mi? Mi? Naa sa imong kwarto, sir. Oh, Nang-review sa imong kwarto, sir. kinsa maga? Si Prima anak, atong bagong kauban. Prem, si Bimbo. Ang akong giingon nimo nga bugtong na akong anak nga maura gyud kauban nako dinhi sa bahay.
Kumusta man ka? Maayo noon nga ni Aga kay di na ko mabalakan ni Mami nga pero lagi na taon nga mag-inusara din kung tuwa ko sa trabaho. Prem, naana sa gawas ang mga labhanan nga mga hinubo ni Sir Bimbo nimo. Ipalihog na lang kukuha ato day ha, unya dad-an na dito sa banyo para masugdan to nimog laba, ha? Atong pahimuslan nga ni init na. Sige, ma'am. Sir, excuse ha. Sige, Prem. Guwapasa. Maog yun. Lahi ang iyong beauty. Lahi kayong appeal. Dali ko nga ma-attract niya labi na sa iyong mga mata. Mura kag suyupon kung tutukan ka. Na-crush ka sa... Omi. Simba ko magkasinabot. Di ragid ko mo reklamo, anak. Kung kinsay imong mapili, okay, go. Ang ako rag yung gustong mahitabo nga malipay ka. May baw ko, mi. Pero dili una na mo yatong istoryahan kay wapagin ko mangandoy nga magminyo. Daghan pa kikog mga nindot nga mga dam ko. Maong paminaw gid mi. Kay doon ako'y nindot nga balita para nimo. Oh? Unsa man na dong, ha? Nini. Nahinumdum ka ni Zion? Of course, of course. Kinsa ba kahibalibot sa imong close friend during your high school days nga imong naluwas dihang hapit malumos kay gibikugan dihang nag-swimming mong mga barkada? Yes. So what about that guy, ha? Kumusta ba da itong gwapuha to nga wa naman gyud mo pakita nato dinhi? Unsa man naminyo na siya? Oh, yes, mi, naminyo na. Naka-jackpot kay nag-asawa og kwartahan nga Haponisa. Kahilakon lang ko siya saad daw sa iyang kuan, kasal, kay wala lagi ko ta. Oh? Unsaon nga, dito man sa layo himo Pero adto ta sa labing nindot nga balita mi. Shoot straight, please. Ayaw na kong pahinaman ako. Sultihin na gudayon ko. Unsa man na. Wa ko magdawom sa gasa nga iyang gihatag natong duha mi. Tungod kuno sa akong pagluwa sa iyang kinabuhi. Ang iya kuno mismong asawa ang nangusog yun nga mao ning ilang ihatag nato. Ha? Unsa man? House and lot. Ha? Are they getting crazy? Ma'am. Anak, sa ingon lang anak ka sayon mo hatag sila, anak. Kuwang pamanggani kuno na. What? Sunod semana moabot si Zion sa Pilipinas. With his wife? Dili makasayon-sayon og biya ang iyang misis sa pagkakaroon panahon na mi. Tungod kay mo na naghandol sa uban nilang negosyo. Si Zion ra mo anhi, tungod og alang nato. Para iya kuno unata nga mada sa dapit nga iyang ihatag nato. Ingon si Zion og ang iyang asawa nga kinahanglan kuno unata nga move sa mong lugar. Para nga mangutana unya sila kung ganahan na ba ta dito. Kay kung dili, tagaan ta nilaglain. Oh, kagrabe. Kita pa'y tagaan, unya mag-agad pagid sila sa atong desisyon kung mo dawat o dili. Kita gid ko ni papilion. Uy. So, i-prepare nato ang bahay sa pag-abot ni Zion. Kay anhigid ko na siya musaka sa iyang pagbakasyon para nga matagbaw siya sa iyang kamingaw natong duha. Bro, burag padung man ni sa ibabaw. Overlooking sa city ang location. Oh, wow, I love it. Mas ginahan pa unya ka. Inig-abot na to sa place, Mami. Ma'am? Ma'am. Uy, kanindot ba sa agianan? Uy, mauni, Zion? Yes, Mami. Okay. Tinood yun kanindot Grabe. Here we come! Oh. Wow. Wow. Indot to Narang bahay. Dali. Manaog ta. Para masuro yung tibok dapit. See? Mauna ang bahay. Wow. Nindot kayo nga pagkahimotang, bro. Oh, yes. Tinuod cute. Facing sunrise. Kita ang unang mag-sound sa grasya ga isabog sa kalibutan. Gikan sa langit. Tara, para makita ninyo ang tibok palibot sud sa bahay. Okay. What's the verdict? Why namisik sa tanang bahin? Sud ugawas ining baya. Di ba? Nakita ninyo?
Kung wa mo magkauyon, ayaw mo kaikog sa pagsulti. Okay? Ayaw mo kaikog. Kay naapatay, laing niya, napakoy laing ikahatag ninyo. Agad ako ni Mami, bro. Siya nga akong pahukmon. Mami? No. Oh? Mami. No need nga mo tanaw pauglain. Oh. I love this place. Oh. Abi na ko. Unsa na? Daan gyud ko. Nga, dili kagid mo balibad ini, ma'am. Bisan ako, bro. So, final na, ha? Wala na problema. Ang ato lang trabahoon, mao ang mga dokumento para pag-prove. Nga gikan karong adlaw, kamo na ang tag-iya ining dapita. Hala, uy, karomantik. Prema. Kanilot ka din kunhayag ang buwan, madam. Husto ka cute, Prema. Adios. Murag, anhin na tingali din ni mausap ang apelido ni Mami. Unsa na ka? Murag, makakita na gitingali kag laing kalipay din eh. Pero wagi problema kung ma-inlove kag pag-usab. Kung asa ka malipay, naaragig ko. Andam nga mo suporta nimo. Aslo nga, ako lang makita, nga panggaon gyud kang tinuoray sa mahimo nimong bana. Ay, Mariusip ni Monak. Kalayo, ragyod ana sa tinuod. Laki? Ay, ambot. Unya na tingalig mayabag kunak. Pero karon nga tinaw paning utok ko, di nako. Kalibtada na ako nga dunay laki ining kalibutan na. O no? Dili ko nak, dili ko. Ibubo ko na lang diha nimo ang tanan akong gugma. Apam de, ma'am. Ay, dili ko. Dili ko. Mo'y atong istoryahan, anak, ang kuan. Gusto ko nga magpa-blessing ta ining bago natong Pinoy-anan. Pwede ba, anak? Mura na mag-magic ang blessing, uy. Prima? Ay! Unsa ko, Oo, man, sir. Nakalitan lang ko sa imong pagsampit. Abi, magod na ako. Ako ra tao din nga nagtikaw-tikaw. Human man lako ang mga bisita nga mitambong sa blessing ka kaniha. Sorry ha. Si Mami di ako lang gipapahuway kay murag kapoy masakong tanaw. Huwag ikaw pahuway lang sa dito. Kaya ako na manghipos sa mga gikinanglan nga akong hiposon. Ay, ayaw, sir, uy. Kuan, sir, mas bali pag matog na lang sa kadito, sir, ug ako na motiwa sa pagpanghapnig ini mga butang nga nagkaguliyang. Sige na, sir. Ayaw, dili, ha? Ikaw na lang lagi. Ay, ayaw lang sa lagi, sir. Mauwa mo sa taana, uy. Nga, ako'y mo pahuway. Tabangan ta na lang ka, sir. Sige lang, Prim. Akong ipasalig nga karon na rin sitwasyon na. Ug makinalan nga makakuha kog duha ka tawo na makauban nimo sa pag-atiman sa mga gimbuhaton dinhi. Ma'am, may I come in? Nak? Yes, dali, nak. Wow! Everything's ready na, ha? Wag na akong biliban ni mo, Kaya nani mo ang kaabti kanunay sa pagtuman sa tanang butang nga gusto ni mo buhaton. Paresin ni mo. Will arrange kayo ang tanang butang din si mong kwarto, Nakasuod ka nagbalik dito si mong kwarto? Kung wa pata na, mga duta, og tanawa kung unsay akong nabuhat dito, anak. Dali! Ay, wait. Sa di pa nako ablihan ang pultahan, close your eyes first. And why should I? Ay, sabdi lang, good. Sige na, nak. Mayong pagbuminaw sa Tangtod ka ron, wa pag ginamawagtang ang imong pagka-hilig yan ng mga pakulo. Sige na, good. Sige na, piyungan na ang imong mata. Sige na. Okay. Patalagi akong piyungon kay cute ba yakog mga kuan? Ilong. Okay, sige, mapiyong na ko, ha? Sige. Ano yan? Okay, good. Okay, ready. 1, 2, 3. Okay, now open your eyes. Uy. Nga naman Uy, dili pa ni mao ang gusto na kong ipakita ni Munag. Nagkatag ang tanan ako mga butang. Uy, hala,
Sir, ma'am! Maumay among nahibutngan, prema. Wala ka, kay ini kaganiha. Di ang miduol ko din eh. My God. Nagpatabang ka sa pagpataon sa kortina. Nidot kayo itong pag-a-arrange at ng mga butang ni Sir. Pero karon, Hala, tanawa ang kurtina. Hasta ang kurtina, oh. Dili ka may nag-ablian na? Dili man. Kay karon pa may nanood si mami din eh. Oh my God, unsa man ning hitabo, Dili ko makatuhoy ni Madam. Unsa man ni? Ngano man ni? Hala, uy. Ngano jud ka nino? Siguro kang karon pa gid ni Madam? Sir, uwa pa jud ka makasud din sa imong kwarto? Ano? Kung nagkasuli ako din eh. Nagtulay ka nga ako yung gubon ng giyarin si mami din eh. Kasayusan ako may balik sa pagkabata, no? Bitaw sa... Tunay laing nagpuyo din eh. Madam, ayaw ta ko kadluka kay... Dili ra ba gyud ko makamao mang hadlok kay kadluka na gyud ning daning naong nako. Ikaw yun. Amaw ka man, uy. Hala, uy. Kuma naman tang blessings nga naman eh. Ato na lang kalimtan ang atong nakita. Sige, Prem, balik tas uno. Atong husayo ning nagkagubot ka mga butang dinhi kay tingalig. Gusto niyang mupahuway si Sir nimo. Sige na. Tay pa. Sir ba? Aw. Eta nahibaw ko, Prem. Ikumidyahan lang taga. Nahibaw kaayo na si Sir nimo nga may utok ka. Siya gani nangusog nga ipakuha gyud ka kay kasalikan ka. Ay, hello, salamat kaayo, sir, ha? Sige na. Ato na niliho ko na rin nga maumandayin ta. May pa. Sige na. Tiwasan sa to. Nako tong gusto na kong isulti ka ganina, sir ba? Dam. Sige. Sulti lang diha. Samtang nga maghinahinay ta sa pagpanghapnig din eh. Katubang inyong giingon nga, duha katabang nga inyong idugang, sir ba? Kanusama to sila mga ni. Para ba nga maaligrita ta? Huwag masayo sa buntag, sugato na to sila. Yes! There you are. Wow! Ustang ninduta. Parang gusto na may nauko nga muhigda. Nagpangamay na ako ang kama, oh. Pero maligo sa ko pag-usab, kay gisingot ra ba ko? Will never go to bed without washing. Wow! Wala nindo to paran. Hoy! Ay, sorry. Oy. Pero no offense, madam. Inigsuon na tong akong reaction. Okay. Ayan na langanan na si Sir nimo aron makapahuway na siya kay napanay daghang atimanon rong adlaw. Murag namahuway na pulos ng inanog anak. Madam ako sa kong gipuhat. Magawas sa kupi. Maglikod-lingkod ko dito sa landong. Ilaw mo sa punuan ni Anang Tambis nga daghang kay bunga. Nagpabutod akong laway da nga nagtanaw sa daghang hinog nga bunga sa Tambis. Kanindot ang awon sa nagpuwalang. Tambis ra pag-ayon na. Anak ko diya magyaka-yaka. Magdalang kog asin para mas lami ang pagkaon. Ayo! Tikuang nga lalaki. Nagbitbit og mga puwak. Ayo! Ikisa magkata siya nga nanuktok man. Ako ba akong tanon? Mano, unsay ato? Pwedeng musod ko, Inday. Ayaw kahadlok. Dili ko daotang tao. Muhangyo lang ko gamay nga. Musod unta ko para akong mahal kining mga buwak nga akong diha sa may punuan sa Tambis, duol sa may atabay. Maurag yun na'y akong tuyo, Inday. Sige, dali. Ako sang ablihan ng gate, ha? Ayaw ka bala ka, Inday. Kay human ko makapahinungod o pila kapong sa pag-ampo. Mugawas na yun ko. Sige, Mano. Why problema? Hala, nagdangoy ngayon man ang tikuwang.
Kaluoy pa niyang tanawon, uy. Nauyog yun og maayo ang iyang mga apagas iyang pagpako. Kinuo ko, tingali mo unsa na siya. Sigurado magyug ko nga, naghuot ang dugan, ana. Ako siya kuha ng tubig na mainang. Mano? Mano, ayaw palabi. Inom mo sa inyong tubig, oh. Sige na, para muluag ng inyong dugan. Salamat. Nyarang tubig, Mano. Salamat, Inday. Salamat kayo, Inday. Pagkabulawanon ni mo kasing-kasing. Dako kayo ang akong pagpasalamat nga naabot ka ining lugar. Salamat kayo nga nakaigayon ko yung taon ko sa pagsuod din eh. Sige, Inday. Hindi na ko magtugay. Ato na ko. Ug akong usbon. Salamat, gud kaayo. Niyang baso. Tanaman na. Iyato na ka sa gawas. Prem, Madam. nigawas ka? Uwa, madam. Doon na lang ko higihatod. Kinsa man? Madam, sultihan tayo ka sa tinuod kayo. Magyuraso nga sa inyong kaayo na ako mong bakakan. Ha? O salay akong ihangyo, madam. Human ako ikasulti ni mo kung kinsay akong gipagawas. Sultihin lang kong hinay kung para ni mo. Dakong sa manggani ang akong kibuhat. Marika. Reta sa bench mag-istorya aron ta magkasinabot. Ngano may problema ba, Prem? Dali, sunod na ako. Madam. Sige, padayon lang kay maminaw ko. Unsa day nahitabo ron? Ingon ini, madam. Prem, nganong bihilak man ka? Tungod sa sobrang akong kaluoy sa tiguang, madam. Ampun, parang yung kikumot ang akong dugan nga nagtanaw niya nga nagbako human muhad sa mga buwak nga mipahinungod og mga pag-ampo. Ako na siguro nga bugad kaayo ang rason kung nga nung ingon adto nga ako nakita sa tiguang. Ako nakita nga sobrang kaayo ang kasakit niyang gibati, madam. Prem. Madam, pasaylo ang sa pawantay ka. Pero sa ako nang giingon kung sa manggani ang akong gibuhat ang pagpadayon sa maong tiguang. Andam ra kong imo kong palayason, madam. Pero pasaylo ako. Naluoy lang dyan sa tiguang, madam. Ayaw pa nga yung pasaylo. Kaya wak ko'y nakitang gilad sa imong gibuhat. Prema, bulawanon ka o kasing-kasing. Maong inunta ka. Nga kung mo balik pa man gani ang maong tiguang, ining nako, ha? Kay gusto na ko siyang ikasulti. Interesado ko sa iyang kinabuhi. Gusto ko ng buhatan og libro. Kaserious man yung duha diya? Anak. Anak, dali ra good. Prem, sige, istoryahi si Sir ni mo. Kay gusto sad ko nga mahibaw siya. Diri nak, diri. Lingkod sa akong tupad. Wow! Nice plot, ma'am. Wa kay plano nga swato nimo ang kinabuhi nitong tigwa nga? Na-interesog na ikag na magani ko nga ikastorya siya kay gusto ko may baw kung unsay iyang kalabutan in dapita. O kung ganong mao man itong isina nga nagdasyag buwak, nagpahinungod og pag-ampo niya, midangoy-ngoy og maayo. Uwa ka masuko na ako, sir? Ano masuko man? Unsa may nahimo nimong sa, ha? Nga nagpakita ka magkaayo sa imong pagkamayong tao. Huwag ko masayop sa
pag-ingon ni Mami, nadawaton ka. Wala akong gusto. Mga tao matinudanon o makamaong maluoy sa mga tao nga angay kaluyon. Dalaygon ka. Pagkaksa ko, Sir B. Salamat kayo sa inyong pagsabot. Ay, ayaw na pagsikigila ko. Kaya tinalig manghubag unya ng imong mga mata. Hilong na, prema. Makabalik ka nitong tigwa nga. Pasulda dayon hanya, tawag ako. Hasta ko, prema. Ma'am? Ma'am? Oh my God. Ang binang typewriter, be. Ano siya pa, ikaw mahinoy nangulay sa pag-alsaan ang kabugat, ana? Ay, ana, napahimutang na. Relax na diha, okay? Sa pag magpanik man dayon ka, ligon pa din si Mami Nag. Makaalsa pa nig bugat, maong ayaw gyud ka balaka. Ayaw lagi, ana. Dili ko gusto. Anak, mas dali kong maluya kung bibihon ko ni mo. Maong kalma na lang, okay? Gano'y mo lang gida din sa port sa ang typewriter? Gabi naman. Mag-type ko. Karong orasa? Nga gabi na? Sa'yo pa, anak. Uy, tanawar ko ng relo ni mo, oh. Usap pa, nahibaw baya kag unsa gyud ang oras nga ganahan kay na kung musuwat ko. Me, okay ra na ka dito sa bata-bata ka pa. Pero karon, kinahanglan nga magmatno na ka. Kinahanglan nga matugkag sa'yo. Ay, kapugnaw ba itong hangin na mibulhot? Oh, mayo man unta ang panahon. Nindot ka ni kay tanaon, nga daghan kang bituon sa langit, oh. Oh. Ma'am? Hello, Nak. Unsa may gikinahanglan sa gwapo na kong anak? Nagtuka na ko. So, na dito sa imong kwarto, aron mo pahuway na. Please don't stay too long, ha? Ayaw kipagdugay. Yes. Sige na. Ahartan na tanabi, ihatod ta kabi, dali. Naunsa. Dako lang imong baby, mami. Higanti na ni. Di na magsigig kunit sa imong saya, aron nga gilinubiyaan ko, katulgo na. Ikaw, cute. Good night, eh. Good night, baby. Baby. Pag minyo na lagi, aron di na kumuingon og baby. Yes. Kung ako na makita ng right one, nga akong ikasinabot. O, siyempre, ikasinabot sa mo. Pero kung dili, mas okay ra yung pabilin kong ulitaw para way labad sa o. Hoy, dili ha, dili. Pag minyo gyud kay nagkinahanglan kong apo. Hey. Hoy. Kandila nga bagong gipahong. Sabay naglabay ini. Madam? Oh. Yaray mo coffee. Ikay nangumidya? Ha? Kini bang kandila nga bagong gipahong unya giit sa dinis akong lamisa. Ikaw ang nangumidya? Lawag yun, madam. Please, madam, tuhoy ko. Uwag yun. Nangutana gani ko. Nangutana ko ni mo kay dili ko makatuo. Hala? Kandila tuod na nga murag gikan nga gidagkutan o niya gipahong. Di man nagikan, madam. Ayaw na nga doon nila yung tao nga nakasud din his compound. Pasiga ang tanang suga sa gawas. Sige na. Pero ayaw lang po kawa si Bimbo kay maupay pagkatuog adto ha. Dili ko gustong putlon ang maayo niyang pahuway. Sige na, tumanang akong giingon nga pasigaa ang tanang suga. Kay mo gawas ta, aron susihon kung doon na ba'y nakasud ka laing taon din sa compound. Sige na. Nakabaho ka? Oo, madam. Bahong patay. Tingog. Tingog sa tao, di ba? Lakago. Pasigaa ang tanang suga kay mo gawas ta. Atong susihon kung kinsa nang nabago. Manggawas na, madam? Oo,
Kinahanglan atong mahibaw-an kung unsay, kung kisay laing tao nga nakasudin he. Pero nagipaantos, gipasakitan. Kung nahadlo ka, ako na lang. Kuhaon ko tong armas. Armas, madam? Oo. Pero, ay nakuglangan na. Kung unsa pa may gusto naman ipangutanan ako, ireserba na kung mahuman ko. Diha ka na. Umuban ko, madam. Dili mahimo mag-inusara ka. Wa na may tingog. Ato na tingala itong una-una, madam sa? Tingog na mas mga gangis mo nagpatigpapaw. Hala. Murag, doon ay may ampak sa atapay, madam. Mura bitaw. Ang flashlight, Ambi. Makita na kung atong iwagan. Ambi! Wa may kisaw ang tubig sa atapay, madam. Nagasiguro piyagid ko nga gikan kitong timpasaw nga pwede ko sugagikan din sa atapay. Mao gani. Mami? Hala, si sir, madam, nakamata. Dali na. Ayaw lagsaba niya. Tana. Hain maning akong inahan? Bibo? Oh, Ganun di ka sa gawas, ha? Diin ka. ako'y mangutana ni Mami. Di mamunduha nga paglili na ako sa porch, wala man ka dito. Sabay gibuhat atong kandila sa imong lamesa. Ha? Diin mo. Ay, naalam ko'y gipangita. Unsa man? Ay, manood na ta sa bahay kay tunog na. Adto ta sa sud mag-istorya. Gisugda na kag komedya, ma'am. Ma'am, dili maayo ang imong gibuhat nga nangisog yung kagawas. Aron na sa pagsusi kung doon na baylaing tao nga nakasuod. Ngano nga ba kung nimo pukawa? Anak, nahibaw gyud ka nga dili ko gusto nga kun mo pahuway na ka, tugawon ka pa. Unsa? Ang buot nimo ipasabot nga bahala nagmasugama ka basta safety lang ko? Di ko palabot ana mi. Di ko palabot ana. Oh, naitingog nga nagdagong. Kadina sa sir. Naitingog sa kadina. Kinsa na? Anak, ang tingog ko nagdaghong murag to apaingon sa imong kwarto. Dinhi lang mo. No, mukuyog mi. Prime, dali. Oh, unsa ni? Nagkagubot ka sa dagimog mga butang, anak. Murag gituyo, gyud og lahugay. Hala, ang kurtina, madam. Sir, ang kurtina. Patay na ko ini! Patay na dyan ko ini! Mahimubag mo hilom ka. Anak, unsa ba di kita buang ngano magkahani? Nandok na kami. Wa. Ikaw, Prim. Kung nahadlo ka, pwede kang ihatod. Ihatod ka ugma dito sa paradahan para makapauli ka. Dili ko, sir. Dili ta mo biyaan ni madam. Kinahibawag ko. Kabisag, naanaw niya ang duha kapag uong katabang ugma. Magkinahanglan paghihapon mo na ako. Unya na kong biya kun kamo na mismo ang maingon nga. Anak ko ninyo kinahanglan din ni sir. Okay. Kung mao, pulos man ta nga wa mahadlok sa ato nga nadungog. Nya, wa matay nakita. Sige. Di na nato usikan ang oras. Mag-iyahay na tagsud sa atong kwarto aron mga tug na. May tao sa kwas. Ang dami na og kape si Sir di mo, Prima. Kay mulakaw na rabakog sa'yo. Toan na, madam. Ha? Nilakaw siyang wamananghid na ko? Dili siya masugot nga makuwangan kasi mong katuog, madam. Kay laom na ba itong gabi nga nakapahuway na ka? Ay. Oh. Hala, nawa man din sa kung nauna. Murag na siya, madam. Ha? Kinsa man? Ang tikuwang. Aw akong pasudlot. Ang dami dihang pagkaon. May balik yun siya. Sige. Ang dami og pagkaon kay ako tong kawason. Akong pasudlot. Oo, madam. Pastilan. Murag na sayo kusura sa kong pag-anhi. Murag wa pa may kisaw ang palibot. Nangatug pa malitingali ang mga... ni ay nagpaingon nga ni. Pero di man na mao ang akong kikatubang atong una na kong pag-anhi. Mayong buntag.
Naunahan mo Mayong ko. pagpaminaw Mayong sa adlaw, Pinoy. ma'am. Mayong adlaw sad. Unsay ato, mano? Baste. Tawagan kong baste, madam. Nakadisturbo ko, pero pasaylua in taon ko, madam. Wa na'y kaso, mano. Ngano gutawag mangayo ka mabasaylo, oy. O sabay ato. Ay, kadiyot, kay ablihan ako ang gate. Dayon diri. Imo kong pasudlon, madam. Ay, oy. Kawasagod na ko'y batasan kung pasagdan talang kadiyas gawas nga magunay og barog. Dali, sud. Salamat, madam, ha? Nanet ang akong ngan. Ako og ang bugtog na kong anak ang bagong nakatag-iya ining dabita. Ay, tana, manglahos ta sa bahay aron ka makakaon. Ha? Magdungan tagpainit. Ay, salamat kay nabusog ka. Oo, madam. Salamat kayo. Nauwaw lang ko da. Ayaw na ng uwaw-uwaw, oy. Kay di ta madato, anak. Parehas rata, makakaon og maglungag. Lahi lang mo na ako, madam, oy. Ay, ayaw naghiskot anang kahimtang. Prem, hipusan na lang palihog ang atong gikan anday kay adto mi si Mano Bastis balkon. Ay, tayong pasa, nagkailan na mo si Prima, Mano? Mura ka na patingali, dam, kay... O, wa makita mi maka-istorya og dugay atong unang adlaw sa iyang pag-ani. Ay, Mano, si Prima ni, bugtong kauban ako dinhi. Pero karong adlaw mapunan ni siya. Babay og lalaki kay aron dili sad kay may magmingaw dinhi. Tada sa balkon, ato ta magtiwas og istorya kay nahibaw ko nga doon nagyud kay tuyo maong mibalik ka. Madam, ang usagod sa kong tuyo sa pagbalik din kung wa ba makasabi si Prima sa iyang pagbuot-buot o pasod na ako din tungod kay wa gitahon siya isa, madam. Butag nga akong gikalipay tungod kay iyang gipakita ang pagkabulawanon sa iyang kasing-kasing. Karon Mano, mahimo bag imo kong suginlan kuno sa ibot ipasabot adong talan-aon nga nakita ni Prima. Kadtong imong paghalad og mga buwak sa may atabay, dayong pahinungod o pag-ambo, dayon ang imong pagdangoy-ngoy. Ngano man to? Ako tong pahinungod sa kalag sa among anak nga namatay, madam. Ha? Ingod ini manggod ang sugilanon. Adtong panahon nga kadto pang orihinal gyud nga tag-iya ang nagtikaw-tikaw ining dapita. Si Zion og ang asawa niyang Haponesa? Dili, madam. Ikatulo na lang na sila sa laing duha pa ka pamilya nga nakapuli ining dapita. Ang orihinal gyud nga tag-iya dinhi mao ang salbahis ug way kasing-kasing nga mestizo katsila nga tugbaw kaayong pag-ila sa iyang pagkatao. Ang hudas nga mao'y nagkutlo sa kinabuhi sa akong anak nga wa sa hustong panahon. Gugma na yun ang nakaingon nga sayong nawa ang akong anak nga si Adrian din sa kalibutan. Misinda sa tumang kasuko ang katsila sa pagkahibaw nga nakabaton og relasyon si Adrian ug ang iyang anak. Unya napamabdusan. Kapobrehon sa akong anak ang nakaingon sa iyang pagsupak. Maong sa dihang iyang nahibawan nga nagsabak ang iyang anak sa ako untang apo. Mitubo og maayo ang iyang sungay. Ug uban sa iyang mga tao, iyang gisung si Adrian sa among payag ug didto. Nyor! Hilom! Kung dili ka gusto mapagan, Nyor, mapiang taon ang akong anak. Ipamong taon ng gibira. Tay, ay napagtigog. Palayo na, tay. Dili. Aw di ka mo palayo. Kun mao, saksihi kun unsao ra ko sa pagpaningil ang imong anak sayang sa. Patyon taga! Salbaguta! Patyon taga! Husto na maloy ka! Husto na! Husto na! Ambisyosong iro! Nagtuo kang angayan! Gamisikit ang yuta sa langit! Dili!
Ayaw! Kulyura na, paingon sa mansyon. Kay adto na ako dito sentensya. Ayaw! Ayaw ako ang nagsilutin yun! Mauna, maugadto ang katapusan nga isina nga akong nasaksihan, madam. Mauna lang hibawaan namong tanang kaliwatan ang balita gikan sa ilang katabang nga among silingan. Gipusil patay sa maong mangtas ang akong anak o gitambog anang atabay nga niyasud sa inyong sular. Gilabayan og daghang yuta hangtod nga wa nagaigkita ang pinangga kong anak. Diha ay magikan ang tingog sa tao nga murag isakit ano maayo. Maunang dagong sa kamatayon. Ug dili kay kanara. Dahil gabi nga nagkatag ang tanang gamit sa kong anak. Kinsang kwarto nagatubang sa tabay. Murabag uno sa tumaga suko ang nagbuhat sa ingon. Ug diha pa higayon nga kaming tulo si Prema ug ang akong anak ang nakadungog. Ug lain sang dagong sa kamatayon. Diin dunay kauban nga tingog sa mga kadina nga murag giguyon. Ang kalagad sa akong anak nga nagkundinar. Tungod kay wagod, matagig hustisya ang iyang kamatayon. Unya, wa pagid siya matarong pahimutang sa maayong lubnganan. Mao, madam, mao ni ako. Aron maghangyo ninyo nga kung mahimo, amo nang kuhaon ang mga bukog ni Adrian diha sa ilahom sa tabay. Aron among mapabindisyonan o ikapahimutang sa tinuod nga lubnganan. Maluoy ka, madam. Ako'y mopalihok anang tanan. Niya nga akong anak mano. Ako mismo ang muhangyo niya sa hustong buhaton ug ato dayon ning lihokon sa daling panahon aron mahunong na ang mga kasakit sa usa ka tawo nga igo lang untag nahigugma pero gipasakitan. Gusto naman no, ay kabalaka. Kaya ako din ibuhaton sa labing dali. Aron nga, magmalinaw na tagtanan. Atong ipahimota og taron ang mga bukog sa imong anak. Kung naa pa magani. Atong pamisahan, kinidapita. O karon na magmalinaw sa siya. Yagir ko mabiyaan din kay gawas nga ni din akong idol no. Nindot pa dyan kay ni Boy ang lapitan dyan. Ako, sad. Oh, okay ra mo din Nestor? Panya? Yes, sir! Sir, uy. Ikaw, Prem, nahilom ka man, ha? Dili ta mo biyaan, madam. Walay angay kadlukan, di ba? Walay angay kadlukan. Wala gitahan, sir. Sukag ginatarong sa pagpahimutang sa hustong lubnganan ang mga bukong Adrian. Ay, Very good. matang orasyon. Kinahanglan nga magundok ang tanan para sa pangadji. Atong pagayoon sa Ginoo nga hingpit nagyong magmalinaw ang kalag ni Adrian. Amen. Amen! Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O gini mga bata, tapos kung aso ni Joning Simenon nga naguluhan, ang tingog din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitadan. Si Duwat ni Ate Monique Banday Kasuwatan niya, ang atuang directress si Ate Marites Parbal, Boris Katol Peter, Manager Sabian Aqua, Kuya Joel Bensi, Sakugdan, Ricky Bagis Garing, Recording Audio Editor, si Kuya Ariel Magkawang Tag-iya sa iking binding and rope installation. Kung doon na mo yung mga problema sa inyong mga ato, pultahan, o niya, window glasses, kung sa na niya, duwawa or tawaga ang iking binding and rope installation. Na siya sa Facebook o ingon man, naapo na siya sa YouTube o makita na yun din ha. Naman na sila yung mga ads diha. Kining tanan, dalit ka na to sa RMN